adto si Mon 6. Pamiga-biga dito. Di ba nananggid man ko kautol nga. Mulakaw ko. So, lamu-lamuran ako. Ay, Wala ka gauna-una. mong dako mo. Birthday sa imong amahan, wala ka diri kay nagbiga-biga nang mayi ka. Unya karon mo uli ka, gutom ka. Tol, baka na akong kutol ba? Gutom na kayo Ayo, tol. lagi. Ito lang. Kanay mong cellphone ato dito. Kaw, lakaw dito. Kanay mong cellphone kana. Pak. O gusto pa kanay mong cellphone, o gusto pa kanay mo 60 kana dito lakaw. Di na diri. Ulang kayo ka ha. Lagi kay kanon kalata-lata oh. Nya, Napay hilaw pagod. Hilaw. Ang napay tutang nga di madutlan. Musukan. Pagod. Di ka kakabalo luto. Basta mo pa yung mag-isip, mo pa yung birthday. Ako ba kay kaon niya? Ana magmotor diri usa kay na. Gusto. Di man din ni tatay. Sakto alas 12. Tingkaon na. Kini. Kani mong botol, karon pa nakauli. Gutom na. Wakan. Dito pa mo uli. Still na. Tol. Ako ba? Matay. Sa may problema ninyo tol? Di ko ninyo pakanon tol. Gutom kayo, gipaningot mo maayo. Igutom na ka. Ipaningot ka. Sa pagluto ay ahamang ka. Wala ka. Kananay mong cellphone adto si Mon 6. Pamiga-biga dito. Di ba nananggid man ko kautol nga. Mulakaw ko. So, lamu-lamuran ako. Ay, Wala ka gauna-una. mong dako mo. Birthday sa imong amahan, wala ka diri kay nagbiga-biga nang mayi ka. Unya karon mo uli ka, gutom ka. Tol, baka na akong kutol ba? Gutom na kayo tol. Ayo, lagi. Ito lang. Kanay mong cellphone ato dito. Kaw, lakaw dito. Kanay mong cellphone kana. Pak. O gusto pa kanay mong cellphone, o gusto pa kanay mo 60 kana dito lakaw. Di na diri. Ulang kayo ka ha.